Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, agi mamakinag gip mansuras tano, kalalaman tano. Di tano di mapabagusay. Agyong ko tuwa. Mga gugudan ko agama tano, agama Islam. Giyang kaya kapag intaw tano mga bangsa ko na marayagatan to ang kutuwa kialuyaw no Allah subhanahu wa ta'ala si sa Quran sa giyang kutuwa kapag intaw tano na daaban yan kipantag arawarsa giya di tadi kang gedebekah o di tadi kapanunwatan si kukad nanta Arabul Alamin kapanunuatan o tandaya umorta tama saro taon din petapatay ginan sukatir wala awama khalaqtul jin wal insa illa liya'budun. Ada ba may tiwala, ada ba kan iniadin kung mga jin aguso mga manusia arwarsan na wera mapinunuatan nagyuto mabuhi so Allah subhanahu wa ta'ala na panunuatan na nga namigay mausa pasad pakaslangkan yan sa maliwanag sang kaya kibubatog sa dunia karena ba kung pakada panas kung kababaluin ka manusia ingugulalan yan so gaya bagyan agi niyang kapanunuatan na si kukad na niyan Arabul Alamin. Mga bangsa ko, agi mamakinag. Giyang ka na kababaluitan wa ayab sa inipagintaw tano sa nga liyaw lupa na panunuatan ko Allah na ayad na pamana miya karere gadali doon sa YouTube nanguta katir wala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Panunuatan ka sukad na naka sa taman din sa makaumar ka ay yung uto yakin. Ayaman ang uto yakin nang uta kapatay. Giyang kanan mga bangsa ko panunuatan agusimba si wala na kena ba titerminoy adna orasyan na miya pasad ka da istidin benar na kepasad sugal na baka na mamapman so isa oras nakautok man dindi tundug-tundug sa taman sa ditamatay ginan mga bangsa ko isa akap tigudetan sa dunia sampai sa alungan na mori agiyang kutuwa kakukurupata sa agiyang kutuwa isusuguro ta nagu kapanananggilay ta ko isa sa parakta andid ni di nga kangilab ka ko isusuguro ka o di na kasugo ka nga ko isa sa paraka namibeloy ka riduay wala nayabu
Da nga kapag bungunarakan lagi, da kapan matay, upun. Di ka makapanaubat, asangot di ka pangilabak sa maratap. Bulabaw, mga bangsa ko nga sambayang. Agi ulo-ulo lang wa panunuatan si Kuwala. Tanto na inimpidan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu inisuguyan raktano sa tarotok adid na ayaman yan na ako lebih tiara ka gingo to alima wakto dadin ke pakai abang pelepasi di naman mga bangsa ko sa giyang sambayang namibibida ko lango-lango na inipaliwat wala. Aya kay bibida yan, naso kinipaliwat nun kung nabi, taguso mga sohbatian, naguso ka din o mga umatian, na piyakasong sa kanya sa langit. Piyakasong sisa. Giyong ko tayo kapito lapis sa langit. Pinakamapuro ang langit. Na isa inisugo no Allah nagyota kapsimbing yan. Kapsimbing o Muhammad daw sumakamatian. Sa 50 wakto. Nagisabab ko. So an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasadjad yung dito napaled oay. Kadi ka pa kayo ba nga supakasupad na nakamabu. Ayata kadir wala nakagiya ko makasagad ko Nabiula Musa. Siko ika na malapis ko langit. Na kaya ko na sumagad na tikuno Musa alayhi salam ko pada mga katiryanon. Tunay mi angin ka ako kad na nakarabul alamin. Tigi na 50 wakto. Natigo Musa. Kasoy ka wala. Napangan niya ngaon. Kalabatan. Kadi nang kagagaw mga umat ka. Nasa kunso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinigilan niya si Jibril ay manin nato na irakaon. Nati ko Jibril na batap ito na itaro. Namipo ito siran. Na oman din kalabatan sumagad ko Musa na gumiraw sa Musa pangan niya nga ako wala. Kalabatan. Kadip na nakagagaw mga umat ka. Taman mga bangsa ko sa miya sa pulo. Napangiraw dyan mo sa pangan niya nga ko. Wala, alubat nga. Dip na nagkagagaw mga mata ka. Nabilo yung Allah 5 timan. 5 timan. Oman ni isaon na timbang sa pulo. Ay man, simbang sa subo na datar kami simbang sa pulo wakto. Datar tumabuso. Luhur, asar, magarib, aisa. Mataga didi. Sumiyagad mga Musa, alayhi salam. Natigo Musa, ato na imiyangin nakakawala, natigi na 5 wakto. Atimbong uman isaw na sa pulo. Tigi na, pito kakwala na paniyang nakalabata nga di pagagaw mga umat ka. Natigi na, ikiyakan suwala. Inshallah, napiyang ramid na ya. Ang kaya 5 wakto. Aki penggulanan na meron. Ginan mga bangsa ko, iayamanan yan. Na tanto din, mabisa. Ako, paliugat. Ayamala. Nagyong utawa. Kakidusa ka, sa maladusa upun ka di, tindigan agi nga 5 wakto. Sumamuso dip sa sambayang mga tatagasiyulo, kagida kagdamiran ayam malag nakarararang ito wala sa dirang apsimbayang. Kapimbara kiran wala surarangin tiyan sa alungan na mori. Na ad na oras at may matutunga iran. So Allah na kumayran nun so balas o deran 14 siko simbak wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginan mga bangsa ko, ayamanan yan, nagugudan sa agiyang kaya sambayang. Agiyang kaya sambayang, so mga piilian,
mga rukun yan, mga wajibiyan, mga sunat. Na palapalad ng simba si Allah. Na di ka pakay, abang kanan ada pa na si ko salakaw ko Allah kami kapan ako to ka. Kaya man na share ka kapan ako to. Na sarfu shay'in min ibadati ligairillah. So tigin so kaw sarang ako say apa de ko mga simba ko Allah ko salakaw ko Allah namya kapan ako to ka. Dataro ka tindag Stan Street. Na upuna na ada pa nakaw nakaden na may simbang. O di naro karoro ko. Na riyo ko an ka manusia na may simbang. Dataro mamuto so sudud aba nakasudud na nakasala ka ko Allah. Yung uto tahiyat. May ada dakal mga bangsa ko ako an. Pagpakasugok si. Kaya ka tayo rano na malbud tahsabunahu hayina wa indallahi azim. Kaya kataw ni ron na malbud tayo ba kasi wala na miya kalala. Ande sabab na upunga makapan ako to na may lang suamal ka. Ginan sukatir wallah. Awalaw asraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Watigu wallah pana kutusiran na ibet. Kailangan na mikiran din. So, lango-lango na miyang gina bagiran. Gina ni pamana isa kinkatano sa ngaya betad tano ubebed na kapita kagabi na anap ke simba nga sa dako ko lang kilang suamal ka. Kilang. Debed na bun ke kailan ba kapag toto-toto andit ni kasugo nga siyo kapan ako to. Giyan ko to apikilasian apa mga suaswat si Allah datar pa man nakapkibabaing nga si Allah. Napada na sa simba nagupanunwatang Allah kapkibabaing kon. Aya di matero o mga ulama na aya pitemanan agasolina o simba nga wala nang utak ababay nga wala. Aya man yan. Nasukap ki babay nga wala ko kababaliw niyan aya nga simbaan. Na di ka pa kayo ba nga mi kababaya ko api anto na ang mga radawan. Apa pemanibaan asal ako si Allah. Kami kapan ako to. Detarangan apa man nakap ke bebeing ako Allah. Aya man nakap ke bebeing ako Allah. Nagira miyo masuk waktu apiag bangan. Na di ka tumatanggaw, di ka makasimbayang. Dead na relax ka. Kung kibabatog ako, di lupa. Taman sa dinga mito na iso sambayang asim basik wallah. Giyan nga mga bangsa ko sambayang na miya kada-kada di sidi malamo-lamo. Ay pipiyano sabad na importante na saram ini tindig ka so sambayang na api andit na darpa nagkapakay simbayang on. Ayamatan na igira sisiga sa kaingedan na inisug wala agi mo takang barajuma kana ba siga di sumin sa ulay miyakay sa kong nalungan na adong na buta ang ngaran na so Abdullah bin Maktum na sumiyong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigin nahi Rasulullah. Badi maparwa siya o di makasimin sa walay. May ilang at tigin na buta ko.
Dap natigin na pagkatong dirakan sa masigit kada baka natigin pad sa olay. Aba ko niyan kuno ti sa masigit mga sasarita sa dita mulog sa mga landeng mga kakar. Mga talbo. Ayaman na niyan ada pa ono to sa masigit indulugi nun. Ikadua, namawatan kon suwalay niya sa masigit. Ikatalo, nasukon su lalanon, nadigun mapiah ka adigun na mga paul duldun kapag tokano na nipay. Nasukon su nabi salam na ini kapadiyan kaya paganay. Natinaway si kadi simin sa walay. Kaya ko na makatalikod. Natiyalawan niya, tigin na pagka nagkasubang. Natigin na way. Natigin na din na okay to. Abar ka kabagi sa pasinsya. Asika makasimin sa walay. Kagip ka nagkasubang. Kung dapatin niyo man mga bangsa ko. Adna hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basta ka nagkasubang. Ada baliw sampai nga para lo si sawalay. Gina sa mga mama. Sikan makapsumin sa masjid. O nga raw taso barajuma na sumbi ang usakwan. Apes kabu. Kenapa lagi dengar raw taso jima nagkapayasi kasumin sa walay. Giyang utawalingan amara ni sa masjid kapkin subang. Miya ada dakala mga tao miyawahum sa giyang aya kasumin sa masjid sa diyama. Aya katawi raw nagkapakay sa walay. Kaya ko na aya dalilin lang ko hadithu Rasulullah SAW salatu al-jama'ati khairun wa afdal min salatil fadh bi 27 darajah ikadun nabi 25 darajah. Suati nabi so kasembeng o mama si walay. O niya masih kita na tumu adi so kasembeng sa walay sa 27 ka darajah. Nagititiran na kapag kasi minsan ulay. Karena ba paliwat sa masjid. Na aya pa kay sinato na ikidi nga sa utah hadithu Ummi Maktum. Adin pa kayo no nabi abasumeng sa walay. Aya kon mga bangsa ko ako pa kay sumbing nga sa walay. Nagira na sandud ka amala. Aya pamana isa bigro Islam kapay suminga sa walay asan duduk ka nagira paguran nakapay siga sumin sa walay. Ikadua nagirap ka sakit ka di ka makapipipit nakapay suminga sa walay. Ayay katalo na igira adnay kila kasaliw au ba kumbid ng kamaratay na piya kaya makasiminga sa walay. Ay ikapat nagira diga di maleleg musafir na so musafir nagkapakasi di simingo karorom penaan yan dadarpa sabab sang utadin yan kasusurot sang utoa desiraman mako titua nerangan iran ginan mga bangsa ko ayaman na miya pa kaya si suming sa walay makaliw-liron pwede mangwakwa sa kap suming sa walay katina do ko buraut sa dima doon nga di pagampon so amalyan sa soldo olay. So masuk kasunat na aya permero kung mga deto na si disimin sa sunat sa olay.
Kanda ba sa masikita. Okay, no, si may sa masikita na asar ka may ikhlas ang taniyatian. Na din nakasuwa, din kasi may sa akwan. Masigit sa sonata. Ginan mga bangsa ko kailangan napkitanod ng tano sa gingaya gita no kapamakinag kaso kamataan yan na may ka di tano pipi ang susimbatan no na kanaw ba kapagariban sa pamana matay ka na tiga pakaso yung mayada sa dunia ka pero man ako kami aribat ako bisa din ka pakay nagina ni pamanakwan isa di tanong di pamagusayin sa aging sambayang miya kaysapan mga bangsa ko nasurasulula salam na ay ako naswasway niya nigira miya kapasad sambayang girakuan da matatantwagin bagyan sa liw na montod sa mihrab o kapakasilam yan sumasangor ko mga sukbat yan na di siya ni pamagusay ang Islam mintingun no to kairan madrasa masjid na miya kay sa unan na miya kasulda mamamiyalit sa wakto na misyong bayang kaya mga pasad simbayang na miyubay ko na binasya alam yan na piyakan dudun nabi susalam natigo nabi salam sa utamama simbayang ka pero man ka mata nga da ka makasimbayang ana miyam sa sumama ka bisimbayang natidaon sa mga nami pero man maniata nami takbiratul ihram tama sa miya kapasad yubay pamakaw nabi siya dami man napiyakan dudun nabi susalam natigman ng nabi pero mga kisimbayang nga mata nga da ka makasimbayang na misiming sa ikatalo pipipian yan din kabumisagda mapasad simbayang siya alam yan so nabi piyakan dudun nabi susalam natigin na kuhan simbayang nga matang ada ang mga simbayang natigin na yan Rasulallah pangdawa ko nga mito man so kita kan sa kasimbayang nagyuto pa man na piyaka raya gunung nabi isa kap kebatalo sambayang na ikira magangkay kasimbayang di ka padakayan mga gangay kaproko-roko kasududu na did na baliw sambayang ada tarang otak kapiraw nabi sa utama pero mga sambayang pero mga simbayang matan ada ka mga simbayang la hawla wala quwwata illa billah gitu so tiran na mapambasaw so basaw mga lokos sumasana so lokos sa bakol so ubinyan nakagikitukawan nakalan tagaw diyan ayang balag na dikakan kakayon nagihinan mga bangsa ko isa pagimulang ang tanong sa kasiming tanway ubabad na miya kagenggen giyang kana na tumani na ko umani pisiti mana na posisyon sambayang so katitindag so karoroko so kasusujud so katahiyat na umanga kon pagalin sa posisyon sambayang na paparadikadaan sa 5 minus so makatalo ka makaginawa ay manan yan na makapasad ka so sakab na makadika ka naromoko ka nabatian na so subhana rabbiyal azim sa makatalo ayam mana dumke kap masa makatalo ka makaginawa nagukabuk magirawa sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd na tumitindig ka din sa mga makatalo ka makaginawa kagiti tumanina nagukabuk man sududu na makasududu ka na o bakap man but tama sa di ka rumah makatalo makaginawa sa kasusududu ka apa dun so paman nakapamati ang asiko mga pamati ang sududu
Na sip mangu kapakambut ko paglitan o dua roko, dua sujud. Na detarot mambuap tuma ana tuma ni naroa makatalo ka makaginawa. Mapasad. So ikadua roko, ikadua sujud, natindig ka. Na makatindig ka, makagiro ka Allahu Akbar, nagitong buti yan nakapman sa Fatiha. Mapasad na, siya ka mapasad mana? Roko ka, sudud ka. Sada tanang utagin ni Rupa. Antano ron, naupo na, di ka palakayan, kabaka budi selubaw mga diya maka. Kami akagagangay karoko, kasudud, nada baliw sambayang ka. Baka din na, perugi. Na pa ko makasalungan na mo rin, nada malang. Ay, makisami ginaw so Fatiha. Na makisami ginaw so Sakba. Na Romeo ko na, damat trisikan na, miyakagiraw na, sami Allah liman hamida na dapat mirampay tusikan na miyaka sudududun. Na di niya ang katawan. Nada baliw sambayang yan. Kada taragi yung otawa. Kaya lo yung nabi sa ngota. Sa kataw mama. May katalo niya maripit. Asumay nga ka daba nga. Sambayang. Ayaman na ini mga bangsa ko. Na malagit siya sumama bebe. Adi sambayang. Sumumsum mga bebe. Adi sambayang sa walay. Na di ka pa kayo bagyong otawa. Di nga di ka sambayang balabo subay. Na mitepa-tepa ka. Na dua kami notos na may kapasad sambayang sakuan. Ayaman yan na asar. Na ada ba dia kay sambayang yan. Ada tumaninan yan na ada sambayang yan. Ginan mga bangsa o ipamanakuan. Isa, pagin nga ang tanong sa giyang kaya gitano ka sambayang. Ububod na sumasana ka sa miya ka sambayang ka. Takinuba ka pagu. Kadaba niyan tumanina. Gina ni pamanakuan. Ayaman yan na kin ka sa ngay di tanong di kapsimba tanong si wala. So Allah subhanahu wa ta'ala na isa niya tiruyan na yung kotawa katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna allaha taibun la yakbalu illa taiba matanas wala nasuti deterima na luar sa suti eman ang utasotiro na malatan ti usen ugid na importante na mapia sumapia pa mo manapaнаksatay mapia ganda ba ginan mga bangsa ko yung mga rugurugutan no iman to balasan tan wala sa mala mapia kog tanong ka pa makinag sa santano pamantagoy sa diyang ka pinalamatan na sa kano sa mala panalamat o lalayo ni ka pumaynig ko man alungan na RBA ada taray oras Orian yan, pinalamatan tanong ang Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation, DXSK 95.5 All FM, Kupanagunta Maniran. Si matatago sa Barangay Rayasado, Marawi City. So, Chief Technician, si Ranol Entong, so mga padiyan, datari Larry Suan Romeo, agus si Argi Dirico, Kupanagunta Maniran. Ayamala po nalamatan tanong na sukiro ko stisyon o kinibgan niya sa nga oras tanong sanang apala maliwanag serbisyo o pagtaw bada sanon wala sa malamapya. Oreno to mga bangsa ko silam na kas kanulangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Banao